Maayong adlaw mga kaubang mag-uuma. Welcome sa atong video bahin sa luwas ug responsable nga paggamit sa kemikal ug tama nga pagsulob sa PPE. Una ta magsugod, atuwas ang pagahisgutan kung unsa kining mga kemikal, mga gamit niini ug unsaon nato pagpanalipod sa atong kaugalingon batok sa peligrosong pagka-expose. Ang mga kemikal o pestisidyo mao ang mga substansya nga ginagamit uban sa pagsunod sa mga good agricultural practices aron sa pagprotekta sa mga tanom batok sa mga insekto, sagbot, fungi, ilaga ug mga nematodes nga mahimong hinungdan sa pagkadaot sa mga pananom. Lakip sa mga klase sa pestisidyo mao ang fungicide nga gamit aron sa pagpatay sa fungus, insecticides nga gamit aron sa pagpatay sa mga insekto, rodenticide nga gamit aron sa pagpatay sa mga ilaga, ug herbicide nga gamit aron sa pagpatay sa mga sagbot. Hinumdumi, ang paggamit sa mga kemikal kung dili buhaton nga responsable, makapatay usab sa mapuslanon nga mga insekto ug mga organismo sa yuta. Giklasipika sa World Health Organization kon WHO ang mga sangkap nga aktibo sa pestisidyo sumala sa ilang acute nga oral ug dermal toxicity. Ang pula nga label mao ang labing makahilo nga kemikal. Kasagaran niini nga mga kemikal karaan na o ginadili sa dagkong mga nasod tungod kay delikado kini gamiton. Makadaot kini sa imong lawas, abot sa mosunod nga henerasyon ug sa kinaiyahan. Ang berde nga label mao ang labing menos nga makahilo. Kasagaran sila bag-o ug sagad ginagamit sa tibuok kalibutan. Importante nga masabtan nga ang pagka-expose sa mga kemikal makadaot. Ang pagka-expose mao ang gidugayon sa panahon nga ang usa ka tawo na-expose sa mga kemikal. Adunay lain-laing klase sa pagka-expose diin ang pestisidyo makasulod sa imong lawas. Dermal o pinaagi sa panit. Mahimo kining respondihan pinaagi sa paghugas sa kontaminado nga parte sa lawas gamit ang sabon ug hinlo nga tubig. Ocular o pinaagi sa pagkontak sa mga mata. Mahimo kining respondihan pinaagi sa pagpaagas dayon og limpyo nga tubig sa mga apektadong mata. Ug likayi ang pagnudnod sa mga mata kay kini makadaot sa kornea o makaduso sa hilo pailawom sa mata. Oral o tinuyo o aksidenteng pagtulon pinaagi sa baba. Pangayo dayon og tabang sa labing duol nga pasilidad sa panglawas. Inhalation o pagginhawa sa baga, kinahanglan kuhaon dayon ang biktima gikan sa lugar nga naeksposan. Kuhaa ang bisan unsang kontaminado nga sinina. Dad-a ang biktima sa lugar nga naay presko nga hangin. Ibutang sa komportable nga posisyon ang pasyente. Pagkuha og medikal nga pagtagad. Dalha kanunay ang orihinal nga sudlanan sa pestisidyo o ang Material Safety Data Sheet ug ipakita kini sa doktor. Adunay mga risgo nga nalangkit sa pagka-expose sa mga peligrosong kemikal nga mahimong mosangpot sa pagkahilo. Ang dinalian nga pagkahilo mahitabo human sa kausa nga pagka-expose sa pestisidyo. Ang mga sintomas mahimong mutungha nga kalit ug dramatiko o kini mahimong malangan. Ang dugay nga pagkahilo mahitabo isip resulta sa gibalik-balik, gagmay ug dili makamatay nga mga dosis sulod sa taas nga yugto sa panahon ug ang mga sintomas mahimong makita sama sa pagkanerbyoso, hinay nga mga reflexes, pagkasaputon o usa ka kinatibuk ang pagniwang ug mahimong hinungdan sa kadaot sa wala pa matawo nga henerasyon. Aron makunhuran ang pagka-expose ug ang risgo, kinahanglan mo gamit ang mag-uuma sa angay nga mga personal nga kagamitan sa pagpanalipod o PPE. Ang kompleto nga PPE naglakip sa mosunod. Protective clothing o ang chemical resistant nga sinina o coverall nga motabon sa tibuok lawas. Respirator nga maoy mo protekta sa ilong ug baba. Goggles nga maoy mo protekta sa mata gikan sa kemikal nga pagsabwag o alisngaw. Mga botas nga goma nga maoy maghatag proteksyon sa mga tiil
gikan sa pag-agas sa kemikal. Guantes, nga mao ang maghatag proteksyon sa mga kamot batok sa mga peligro sa kemikal. Apan kinahanglan hinumduman nato pag-ayo nga mo resulta sa mas dako nga peligro ang dili maayo nga pagmintenar sa mga PPE. Kinahanglan nimo nga huna-hunaon kining mahinungdanon nga mga punto kung mogamit og PPE. Pag-ilis dayon sa PPE kung kini mahugawan pag-ayo. Hugasi ang tanang PPE human sa matag gamit. Inspeksyon na kanunay ang imong mga PPE alang sa bisan unsang kadaot. Ayuhon o ilisan ang imong mga PPE kung nadaot. Ilain paglaba ang imong PPE gikan sa regular nga labada sa panimalay. Sa samang paagi nga mahinungdanon nga masayran sa usa ka mag-uuma kung unsaon ang saktong pagsulob sa PPE, mahinungdanon usab nga masayran kung unsaon kini paghubo ug ang responsableng paghipos niini. Kuhaa ang mga botas pinaagi sa paglingkod o paghawid sa ibabaw sa botas gamit ang duha ka mga kamot o biraha kini paubos paingon sa tikod hangtod mahubo. Balika ang proseso alang sa pikas tiil. Kuhaa ang goggles pinaagi sa paghawid sa earpiece o headband o pag-isa niini gikan sa nawong. Likayi ang paghikap sa atubangan sa goggles o taming. Kuhaa ang respirator pinaagi sa paghawid sa mga strap o elastics nga dili mohikap sa atubangan sa respirator. Ablihi o tangtanga ang mga higot sa sanina o snap sa liog ug hawak o baliha paghubo ang sinina palayo sa lawas. Kupti ang sinina sa mga bukton ug ibutang sa angay nga sudlanan. Hubua ang mga guantes pinaagi sa pagkupot sa gawas sa usa ka guantes gamit ang naay guantes nga kamot, biraha kini o guniti. Dayon, isulod ang mga tudlo nga walay guantes sa ilawom sa nahibilin nga guantes sa may pulso o kuhaa ang guantes. Hugasi ang imo mga kamot gamit ang sabon ug tubig. Human sa pagkat-on sa paggamit sa mga kemikal ug PPEs, atong hisgutan karon ang mga angay ug dili angay buhaton kung mogamit sa mga kemikal o pestisidyo. Kini ang mga dili angay buhaton. Ayaw ibutang ang pestisidyo sa samang bag nga adunay sulod nga pagkaon. Ayaw pagkaon, pag-inom o pagpanigarilyo kung maggunit og pestisidyo. Ayaw pagsulay sa pagsuyop o paghuyop sa nabara nga nozzle o koneksyon sa tubo gamit ang imong baba. Ayaw pag-spray sugat sa hangin. Ayaw pag-spray kung adunay mga bata o ubang mga tawo sa duol. O kini ang mga angay buhaton. Tipigi ang mga pestisidyo sa sirado nga aparador aron mapahilayo ang mga pestisidyo sa mga bata. Kanunay manghugas sa imo mga kamot ug nawong sa dili pa mukaon, muinom o manigarilyo. Limpyuhi ang nabara nga nozzle gamit ang humok nga pangtusok sama sa tukog sa sagbot. Gamit og PPE kung maglimpyo o magsagol og mga kemikal. Pagbutang og mga warning sign o red flag aron ipahibalo sa mga tawo nga bag-o lang giisprehan ang lugar. Kinahanglan usab natong mahibal-an kung unsaon ang pagbasa sa mga label tungod kay kini mahinungdanon nga gigikanan sa kasayuran alang sa luwas ug epektibo nga paggamit sa usa ka produkto. Makita kining mga pictograms o mga ilustrasyon sa mga label aron masayon masabtan ang mga impormasyon. Daghang salamat sa pagtan-aw o bani na sadmi sa sunod pa na mga video. Tara!